support sa gikan sa paghaya sa mga inahan. Salamat po sa mga kagawad. Barangay Captain, sa pasipukal person, so siya wala kayo po agad o wala kayo po makapik sila tungkol kay na balutang sulubon tayo. So, o salamat sa mga vocal person ng kauban sa tanan ng mga barangay kagawad o kapitan. Salamat nga sa pasakin nga yung dalas balay o gara isuon. Dako kayo na po salamat na doon tayo nag-abang labi na sa pinakabusang haya sa akong inahan. Kung ang isulti lamang isuon nga ini akong inahan o sa tinay ka dagmay pamigi matutong ilos pag-alaga sa Ginoo o sa wala pa tingali ni siya magkasulti may tungod sa pag-alaga tungod lang nga nanapit karon tungod kay sa ako nga sa unos nga bata nga dili o na mag-alaga sa Ginoo pagkamatay sa kong tatay pero kini kong inahan mo gyud ni siya nag matuto namo. Ulat masayod sa dagan ison. Ulat pili akong inahan ison sa pagmahal. Isad pa ang anak ni Luloy. Iyang sige sulti. Kinanglan malagad sa Ginoo. Apan sa diya nga si sulti dili kung anak mama sa kining anak ni Luloy dong dikit malagad ito sila ba. Muna igsoon nga subo manandongon ang pagtambag sa akong inahan, ilang pagkasadon na akong inahan, katautan na akong inahan, ngay palabi ang akong inahan, panditambagan sila aron magasunod diya sa pagkabutong sa Ginoo. Muna ka man igsoon dito na kumusulti, dinisulti ko igsoon, kay kinatapusan ni karon sa akong inahan, dapat diya. Kung wala pa Diyos, nga akong gilagaran, igsoon, buot lang ka, apan, salamat sa Ginoo. Nga si Kristo, gitutuyo sa akong singkasing, ug akong pagpapsanon, ug sa tanan nga magkatawan, magkaigsunan, nga nag-support ni ini, kasukanan. Salamat kaniyong tanan, mga silingan. O kini ako inadili na ko malintan, igsoon. Namatay siya, dili ko mabalaka, tungod kay siya, nagdaig sa Ginoo. Kung magbasatas bala ang kasulatan, igsoon. Dili ta mabalaka, igsoon, ikamatay na to. Nga man ikamatay na to, igsoon, ingon, bala ang kasulatan, nga human sa atong kamatayon, mauna ang paghukom. Musa ang pangutana, igsoon, kumusta ang atong pinabuhi? Muna igsoon, ini karon nga adlaw, nga bisan pa sa akong ginikanan, wala na. Apan sa akong magulang, igsoon, inaot ko, kinatapusan, igsoon, akong magulang, ako ning palasunon usap. Sa akong ginikanan, apan walili pa ulahi ang tanan igsoon. Sa pag-alagad sa Ginoo, ang transbuhi patan ini nga kalibutan. Busan ini nga akong ginikanan igsoon gikan sa pagkagamay namo angkod karon sa dagko na mi igsoon, di matuto mi diya sa pag-alagad diyan sa Ginoo. Una hinungdan igsoon, salamat usab sa mga kapastoran nga nakatambong igsoon sa akong ginumalahan sa 17 ka church igsoon sa Calaveria, Malitbog, o sa Cagayan de Oro, o salamat sa Ginoo nga ang tanan nga mga pastor naa karon nga nagduyog sa kasub-anan sa among pamilya. Hallelujah. Salamat ninyo igsoon. Ug niini karon wala ko magdahom igsoon. Sa ako nga ginumalahan di sa church sa Pilagon, una pa ay mga gi-supervise na nako ang mga simbahan nga 17 ka church. Ug gana igsoon dili na katuyuan sa tao kundi katuyuan sa Ginoo. Nga kinahanglan ang tao magdangop diya sa Ginoo. Gamitas buhi pa ang tao igsoon. Ako makita igsoon daghan ning kamot madato magkwartahan. Apan wala sila magkamot diya sa pag-alagad sa Ginoo. Importante igsoon nga mudul diya sa Ginoo. Kay human sa kamatayon adunay paghukom igsoon nga buot sa tukmang panahon. Usa igsoon kung ako may baluan kung basahon nato lamang ang balang kasulatan igsoon. Dili akong ginikanan goal kayo. Dili na mo madawat igsoon kamatayon tungod kay siya nagbahal namo. Apan ako na sinati igsoon siya gidawat sa Ginoo tungod kay siya nagdaig. Ako naabtan sa ospital igsoon naguba na iyang dining ulo. Ako naabtan sa ospital ingon ang doktor ingon siya nahibulong sila ngano makasulti pa akong ginikanan. Apan ko isod buhatos Ginoo. Kay tungod kay ako nakita, ako gusto ko makigsulti sa akong ginikanan igsoon.
human siya mapukto igsoon. Busa inyo ng doktor nga gawas ng utok sa iyong ulo apan nakigsulti pa siya sa mua. Busa salamat ko igsoon sa Dios ug sa tanan nga mga kaigsunan nga naa karon og naot ko igsoon masaktan nato mga lagat tas Ginoo dili pa ulahay ka na. Bisan kita makasala dili ta ngayon atubangan sa Ginoo apan muduol ta kining kasing mo repenta diha sa pagtubangan sa Ginoo duwaton kita sa Ginoo. Busa ang Dios kanunay magapanalangin kanatong tanan usbon ko sa tanan kagawad kapitan tanan nga mga katauhan nga naga-support di ina igsoon salamat kaning tanan.